kung matagon man okay. Di ata karon kung diin nag-construct o karsada guys diri sa Matalom Boardwalk. Okay mo ni guys, monig entrance padong ngadto sa San Pedro nga Barangay Hall. Una ni nga to padong aron inig mo bisita mo dire. Mao ni ato ang magian sa atong mga kuan daan dire sa Matalom Boardwalk guys. Mao na ni guys, ongoing ang pagtrabaho ni ini niya. Ako mang hinaot nga maghinabangay duda kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Atong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao ni padaw na ni sa Barangay San Pedro, mo connect nun siya niya inyong daan, hindi na maghalbo-halbo guys na mao na siya. Okay, sa mga negosyante ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom na ginahanglan og mga negosyante. Okay, balikan ko mao na ni Dan nato diri sa Matalom Boardwalk. Ongoing ni gikan sa munisipyo palikod sa gym manini guys. Okay, muna ni siya padong na ni ngadto sa Barangay San Pedro. Okay, mao ni updates ato ang Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.